Yung what's up? Welcome back to our channel, Kandaw ay Viners. So kung bago ka pa lang sa ating YouTube channel, paki-click na lang ang subscribe o ang i-click ang notification bell para updated ka sa mga latest video na mong i-upload. So karon is time to shout out. Shout out din ako si Marijin Tablong Duran, Beltran, Inday Sipat ug Hasmen Pausterelia, Iba May Paunilian, ni Takoy, ni Junari, ni Saira Saeng, ni Roxanne, ni Jinjen Elias Duyog, ni Christian May Benjola, Almera Dinolan, Jiden Baltaria Aspacio, ni Ma'am Marites, ni Mona Misames, ni Jeffrey Limges, ni Rosemary Paila, ni Joy, ni Ma'am Laila diha mayong adlaw, ni Juniper Torres, ni Elton John Bacane, og ni Gary Velando, og ni Jumel Cunisos Sumanoy, og ni Kuya Ruben. Yo, thank you. Shoutout po sa among solid supporter si Pastor Giovanni Tambahoyot og ni Ate Charilo Tambahoyot. Shoutout sa ni JL Kohay o sa akong mama o sa LWC Church. Shoutout sa mga silingan o sa tanang kalibutan, yo. Shoutout sa mga taga Hypermart, sa mga supporter namo sa Hypermart. Keep supporting sa tanang taga Kandaw ay nga nagsuporta namo. Please suporta mo sige og ni Marie Chris Rosal. Shoutout ninyo dihan tanan. Unsay syagit sa Kandaw ay Viners. Yes, man! Kita nalunggan mo naman ay sige. Ting bagting. Di po nagbungol ako ani. Gati mo. Ngita sa hugasan ni katambala ni. Naunsa man na kilit nga ngano masighawid siyang dalugan. Di po na nay problema. Nabungol, bungol yung tawanan ni. Unsa na gini? Sigunit gyud siyang dalungan oh. Doon di. Meanwhile, Net! Bungol man ni oy. Net! Naya, tira bungula gyud yung tawanan ni. Ano sigunit yung dalungan? Sa itong ganon. Yabag naman siguro ka nga dungganon. Ano itong ganon? Dili na puro may kasagutan rin dire. Ay, bungol gud ni tawanan niya. Say dungganon imong giyaw-yaw gud. Sa? Ha? Dungganon sa imong giyaw-yaw dungganon. Ingon ka itong ganon. Ningon ko, ngano kang sige kunit imong dalunggan mura kag bungol. Sa bagol. Ay, nayabag na gunita. Dalon tikas mananambal, kuyog ta. Kuyugan tikaw. a few moments later. Ari kay murag nabungol lang gyud ka. Sa bagol gud. Ayo. Tura bird. Ayo. Pasti customer na kan bird. Ayo, lululokyo. Tuwasa na please dito pultahan. Oy, Ano may tuyo rin ito? ako'y patambal niya akong kuwan ba barkadang bungol kay iyang bungol bagol kuno na iyang dalunggan dungganon. Bato lang ino. Nadal luludokyo. Nas, tulad, galuto ko nagpakan. Dali kay bungol ko na yung mga lagi kayo bungol. Umol, dali. Banto. Sa mo. Sige, salamat ha. Nakatagol si Boss. Bossing! Yan, mabatambal. Saman bird. So, nabungol man daw ito. Bungol? Sige, igo niya akong kusang ilunod niya akong panak sa templahag bitsin niya akong niloto. Sige, timlasan na. Papungkuha sa dito ka, papungkuha dito sa bangko. Sel, galuto ko mo dos. Bossing. Kalma sa kay murag nabungol lang ka. Dugay kayo makaluto. Inapaw Unsa mga man, ang bagol na dito, makorta, gisugnod gani dito gani. Ha? Bungol ba bungol? Bungol, dili bagol. Sugod. Bagol. Bungol gani, gisugnod na dito bagol oh. Ang bungol na sim dalunggan. Ini kay tumitos gawas. Lamigon niya ako niloto ron kay daghan po kong recipe. Ay magic sarap. Sarap na magic sarap niya. Dayon pa na to. Asin, skutip. Kung lundan ni kuan. Magic sarap.
Tingog mong tong kaskas ngahan. Bert, yandan na ako mga tambal ya, Bert. Umala na, Bert. Kaya pwede ni maluto ni ato nilugaw. Tubag! Bert, ang dama ato mga gamit diha, Bert. Ug lanag, Bert. Mga tambal, Bert. Oh, sige, busing. Dali, kay hapit na ko mahuman dire. Last na ninin. Meanwhile, Asa yung gamit ibusin nyo? Tiwala mo na eh. Asa na dito? Tinggan mo guys. Nagigod eh. Wala, mampod. Ito na di ay. Nagigod eh. Ganyan para maayo itong bungula to. Busing, nara dire busing, oh. Sige, kaya gina na ron. Bert, asa ito mga gamit, Bert? Ano mag-gilok-lok na rin nga. Katong igbalagting, kay bungol man ka nang magpatambal na to. Asa man igbalagting ani? Wa. Sige ra, kinara ko sinsilo dyan. Marami ako eh. Igo ra ni, madungog ra ni niya. Dala, na to atoon. a few moments later. Di kay murag grabe-grabe naman eh. Ako sa tambalan ni Iskinol. Tatanan para maayo ra. Syakol. Dili Syakol, Iskinol. Tanawa ra gud. Grabe ko na. Iskinol. Ang grabe na dyan yung bataan eh. Sa manil, kanong sa manday ni Dong. Kuan ka. Nara ko dito ka pundo niya. Sige masyagon siya dalunggan niya. Tawgon di mo tubag. Atong orasyon na. Tawgon giduol. Pakanan. Basin pakanon do ginagsagbot. Oras. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Rasyon dili ini rasyon. Ay istipo ta diha kay kani akong ino sa ako. Ako na i-plus imong dalunggan. Na, lantawa ra gud. Masig maayo na kaani. Ay wala na Bert, asa tong lana Bert? Anong kailangan kong gawin upang Naat na ni mabusing itong imong gipahid ni Ay niya. ako na daan na din ako ni. Lasa ni glana ni. Pagpundo ra, maayo lagi ka na ron. Ang sakitan man murag sama atuliram na ganyan nakakuas imong dalunggan do. Ali dong. Wala na kita sa udo. Unsa man Unsa man day nimo ni? barkada ra. Asa man ang ginikanan ani? Nani, abot man gud. Naman ni madala yang sakit. Murang ako ikatambag nimo. Unsa man nilo? Tawgay yang kuan. Mama ito asa man sila ni ato di ay. Sa balugo. Tawgay dito sa Balugo, paulian na inang anak. Grabe na. Bago para buto sa aeroplano. Atog balugo. Balugo iraplano? Oh, Na. mo gani na. Kado ra ba ninyang anak? Ako na itong tawagan. Papauli oto. Ay, sa murag naram ko yung number niya. Ay kani lamang, ay nalag tawagin. Sakto na ni akong pagtambal kay di na jud ako madala. Papaulian na lang ni. Oh, dayon. Tawagi ang mama. Dahil pa masuturohan og tabla. Tawagi ang mama. kailangan Pamasuturan o tabla. ang malaman mo? Pamuskiturohan og tabla kay di na ni madala. Man na. Mo papaulian na ni dong. Pamauli na mo. Tara. Nawa na mo guys, ang kada ba yan ni Bay? Anong kailangan kong gawin upang malaman mo? Ikaw ang minamahal ko. Sumpa ko